magluto ko og parata. So hello everyone, today is another night. Magluto ko og dinner para sa ako ang mga hari. So na ako naluto nga isa kabuk nga parata. Inanaon na siya pagluto, medyo pagod-pagod lang gamay. At igo raman siya pakuratan sa medyo init nga kuano kalha no, more may instruction dadto sa parata nga gibutang kaya init lang siya nga kalha. Wala na siya nakubutang nga og oil kay medyo oily man na siya nga kuan nga parata. Basta oily na siya, medyo oily, di na kinahanglan butangan og oil. Init lang nga kawa ang kuanon gamiton. So mo na siya no, gibaliktad-baliktad ko rato siya para maluto gyud. So ako na siya kuaon kay ma-overcook na siya, mugahi man nag-overcook. So mo na siya ang para kay sir, mo ning cheese ug butangan po niya og unsay tawag ani nga nilalangan ni. Basta malami biya po na siya gitilawan ko man na malami man to siya kay medyo parat-parat man to. So mo ni kay afra, french fries ra kay afra. Mura na iya din ato din na siyang butangan og cheese whiz. So ina nira kay afra, french fries with cheese whiz ug hotdog. Ato na siyang i-wrap sa tortilla bread. Mura siyang tortilla, sombrero tortilla. So ato na siya butangan og cheese para dili siya dry pagkaon sa bata or madam ana kay alya man na siya. So butangan nato siya. Pwede ra maguro dili butangan og kanang cheese, pero mas lamay magitong butangan og cheese aron dili siya dry. Pero na usahay dili si alya pagbutang sa cheese. So mo ni kay madam ato lang gyapon na siyang butangan og cheese ang tortilla. Ato na to siya gidugmok ang uman chips na siya og butangan og cheese. So mura na siya kay madam. So inanaon lang siya no, inana ra kadali. Dili kay siya arte no. Kaon ra ginana ba chips og kanang tortilla bread. Mura na iyang panihapon. So duha na siya kabuok, tag duha na silang alya, duha kay alya, duha pud kay madam. Hotdog lang ang kay alya, ang kamadam kay uman chips. So inanaon na ko nano kadali. Ato na siya ilukot og wala. So ato na siya ibutang sa toaster. So ato lang siyang medyo papaguron gamay kay aron ganahan na sila pagod-pagod gamay. Di lang natupalabian mapagod og bayo. Mugahi. So ako na siyang waon, ako na siyang i-serve para kay Alia o kay madam. Mo ni kay madam, mo ni kay Alia. So mo ni tanan kay afra french fries with cheese whiz, so isa hotdog kay Alia, kay madam o kay sir. So ako na siyang i-serve. Yalla, bye bye.